Napolo ka mga contingents ay nagtigi sa gipahigayong Bangkero Festival sa Barangay Santa Rosa, Olango Island, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matag unang Domingo sa buwan sa Pebrero sa Ulugon sa Barangay Santa Rosa ang kapistahan ni Senyor Santo Niño. Mato ni Kapitan Francisco Hilig, giuluhan nila og Bangkero Festival ang maong kalihukan kay sagad sa mga mulupyo sa dapit, mga mananagat. Halad pasalamat nila kini sa balang bata sa mga grasyang nadawat, ilabi na sa pagproteher kanila patok sa mga disgrasya sa lawod. Kaniadto sa mama, ipahigaan ang halad sayaw sa balang bata apan suka ni atong 2020. Sa bangka na mismo sayaw ang mga dancers samtang ang mga tumatanaw sa pantalan mo pahimutang. Nakuha sa tribo Visintihanon ang kampyonato aktol sa Grand Showdown, 60,000 pesos nga premyo sab ilang nalangkan. First placer ang tribo sa nagkayusang Kabatan-Unan sa Sitio Bunga o 40,000 pesos nga cash prize. Samtang hugpong sa maampuong Kabatan-Unan mananayaw sa AI technology o nakadawat usab silang 20,000 pesos.